Muso sa Department of Health ni adtong pag-dispose sa mga hospital waste. Din ubay-ubay niini ang nabangalan sa mga coastal barangay sa Lapu-Lapu City. Si Nico Sereno sa report. Miimbestigar na ang Department of Health sa pagkadagsa sa mga hospital wastes sa baybayon sa Lapu-Lapu City. Kini aron matino unsa ang nahitabo labi na sa pamaagi sa pag-dispose niini. Nakapaukay ang insidente human pipila ka adlaw nang may nabangalan sa Kadagatan. Apan wala pa hinuon mo detalye ang opisyal sa DOH samtang nagpadayon pa ang ilang pakisusi. Under investigation, and for now wala pa tay we cannot issue yet as and a official statement. Giklaro sa sanitary engineer sa DOH 7 ang mga ospital dunay option sa disposal sa hospital wastes. May on-site treatment niini o baka pag-outsource sa disposal pinaagi sa usa ka third party. Pero depende na sa facility kung dako siya or gamay. So pwede niya i-outsource just like na third party. So dapat kaning third party na po ni siya accreditation for sa DNR or AMB. So as TSD facility or treatment, storage and disposal. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.